pud ni si Ruby Provinciana. Karon guys na ako diri sa akong garden kay ako siyang ipon tong akong pipino kay dako na kay siya guys nya. Amo siyang timbangon og pila siya ka kilo ang duha ka buok. Oy pa. Dala sa diri ang timbangan be. Sugo na to kung ba nagkuha timbangan. So mo na siya guys, ako na siyang giipo. Diri sa pipino ako siyang giipo. So, duha ni ka buok. Pagdali di ay mura magbayot maglakaw. Buang. Pagdali gangisi lang ni siya oy. So amo ni siyang kilohon ni guys kaning duha og pila ni siya ka kilo. So timbangan na nimo oy. Kato bang diri? Tanawa guys, ug pila ni siya ka kilo. Kuan 3/4. Ang duha ka kilo 3/4 siya. So dako jud kay siya oh. Ano siya? Ang duha ka buok. Taka lang ko. Ang duha ka buok ba? Mura na dito. Tinantibangan kay magba na. Kay kami ra among garden dire kada harvest namo amo ni siya ang timbangon kay kuan man ni siya kuntis man ni. So napoy ako mga talong pero kani mga talong lang guys daghan kay ni siya bungas. Mo ni nakasalba namo sa among ka lisod dire. Magsige ra mi turta og talong. Mo nang gidaghan jud ako ni siya og tanom. Kita mo guys daghan kay mga nakasako siguro na sa mga pila na siya kapunuan pero daghan kayo ni siya guys kay malagko na siya ako na siyang pang aron dito kapit na bisag asa na ako na ipamutang basta mamunga lang na siya manay akong buhat diri so musulod ko guys kay grabing kainit guys among garden init kayo gatulo-tulo na akong singot so musulod ko dito sa balay kay akong tan-awon to akong duha ka bata dito sige pang buhat ya kana po paghimo guys kini oh kaning tawag dito mga sibuyas ang akong sibuyas diri ako na siyang gipang kuhaan akong giani sa siya di ay niya human akong gipang balhin diri kani gipang balhin ako diri oh kani siya mga gipang asimbol ako na mga kawayan ni siya nga akong gi buak ang gabasan akong gi tanuman niya musulod taron bay sa akong ipakita na ko yung among sulod sa among balay ug sana kay gamay tayo among balay kay kuan lagi ka nang bag-o pa lagi mi diri sa Cebu so ga himo-himo pa mi balay basta wala ma mo na siya wala pa na siya kuan na bintana ano pa na siya kawayan para di lang mi masudlan og wakwak ya mo ni among kuan guys gamay nga balay so kay bag-o pa lagi mi diri sa Cebu kay nasa Manila lagi mi so musulod ta diri sa among balay guys ako ipakita ninyo akong duha ka anak mo ni siya ang anak na si Cristel ni siya akong anak ko siya mo na siya ya diri siya magmodule so mo ni among balay diri gamay na sa module lang diri ana siya diri yang usa pud na ko anak diri pud na usay sa kuan kani siya oh langisa nga gamay mo kani langisa nga gamay ari pud mi mangaon usay diri pud to magmodule to akong pangalan akong anak kani siya kani siya criminology ni siya na nga pataoga ngisi-ngisi so guys kay agrad ka kuptas ngisi-ngisi na siya oh. Mo ni siya ang akong anak nga nag-enroll po ni siya karon og second sim so sana third year sa second sim siya sa criminology. So ga-enroll siya karong adlaw. Mo ni among kaning iyang higaan sa iyang papa. Mo ni higaan sa akong bunso. Kani among prinsesa ni. Kani, uy prinsesa. Mo ni among prinsesa, kani siya. Mo ni siya among kuan balay. Among balay guys, kuara ni siya kanang narami mangaon. Narami diri kani mo na imong higdaanan, gamay. So, kaning isa ka po, pare ni sa akong criminology, ari sa sahog sa paghigda. Diri mo nang
Mara di mong balay usara ni sa kwarto pero mara di nasakto na mo ni diri kaming upat. So napoy mo buta na plato, gubot kay na siya nya. Diri po guys, magawas ta diri kuan. Napod may CR nga kuan diri nya. So dami dirty kitchen ko diri, magdungag mi. Kuan kanang uling. Ay ustaw dito kahoy, mao ni siya. Dungaganan. So lisod di kay meron guys kay kuan lagi wala yung mga trabaho mi mo nang kuan lami kanang mao jud among kinabuhi diri kay bago pa lagi mi naa sa Cebu mi bago pa lagi mi kay gikan lagi mi og Manila. So karon mo ni among kinayanan. Wow! Ang kinayanan namo ni. Ang usa kay mapay paguman sa module. Ya, diris gawas. Mo po ni among gawas diris at bang. Ani among gawas. Napod mi tambayanan diri na lamisa, napod mi mga lingkod-lingkuranan. Diri. So ug init kay sa sulod sa balay. Ari pud mis gawas mag tambay-tambay usahay mo adto mi og dagat, ang dagat pod. Nara po didto. Doon ra po kayo mi. Walay lingaw mag sakay-sakay pud na aming bangka. Mo na among kinabuhi diri sa Cebu. Nya guys, kay kuan kay init naman kayo. Tagtawd guys, magluto ko og paniudto para sa akong duha ka anak. Magutan ko og ubasa. Hey guys, kanang ako na ning gihiwa kay mo ni among sudanon ron, among utanon dayron karong mudto. Kay wala pa mi makapang grocery ug pa mi mang-grocery kada Sabado jud mi mang-grocery para sa among konsumo kada init kay guys kay gikan ko sa gawas kanang kada Sabado ra mi maadto og bayan para among pangkonsumo sa kasimana. So mao ni nag-utan na salaman mi karon nya kanipod amo ni siyang kanon kay paborito ni sa akong anak duha nya sa mga nagpa-shout out di ay tanawa lang dia sa screen kaya ako ibutang ang mga pang shout out nako ninyo. So tanawa lang. So salamat sa inyong pagtanaw og kanang kuan. Sawa pa naka-subscribe diha. Subscribe now sa mga ganahan sa akong video. Tanaw na. Salamat and God bless.